Yati ka, Mr. Lim. Boss! Salamat ng pagkaon, boss, ha? Kaya po ng bite. Anong naikaon diyo? Ganina ko si tambay-tambay diri ba? Okay na nasa mo ha? Okay lang niya, boss. Huwag niya akong pamahaw niya. Gagi na may nakaon nagdagit ba eh? Kailan mo ba ni? Mr. Lim? Hindi akong ganahan, ba? Basta na yung mga okasyon di. Always, hindi, imbitado. Gas gawag gani si Mr. Lim. Uy, di na siya pa lupig mo sa na yung mga kaon. Siya yung pinakaon na mga kaon ba? At po yung tawanan ni pangayoan kung pagkaon ni. Oh no! Gagi pa dong papre. Uy, Mr. Lim! Uy, ato bang sa kuha mo? Asa man? Ayaw, asa man na? Iwas na tawanan na yun sa mga Mr. Lim. Uy! Asa man na? Grabe. Naman kayo. Iwas na, nakikaon naman pagkaw. Wala man kung mong tawaga. Wala mataka ramang ka nga. Sobra-sobra ramang godaw niya. Sobra-sobra nga. Sobra ramang akong gitiwas, sukaon. Kadakong sa imong bawl, sobra-sobra. Naon sa nangayo gani ko, Paps, no? Kay, kato ba mandong last week ang kuwan, birthday. Last week ganina kung sigpa duding-duding diya. Naman di ka sa sulod gitawag. Kung tako ni mo. Mga abo dahil ni mo, oy, last week pa daw ni, mga lamog-lamog ra daw niya akong gitiwas. Ipangayo na ko sa ilalon sa kaldero ba, mga dukot-dukot ba. Hindi akong gitiwas. Nung baya kayo, grabe, di ka maloy sa ko, payat na kay ko. Nirado naman. Nirado na. Doon na. Ay, gutom ka? Gutom kay ko, Mr. Lim. Uyap, dahil ni mo, pwede yung kay pamahaw. Ano, wag kayo payat na kita, way pamahaway. Ano na lang, librihan di ka? Librahan ko ni mo? Oh, pero di Tama. pagkaon. Ito, librahan mo sa ko. Shot, tugba. Shot na. Wala kay ko kaon, pa Nasa- shoton. Okay lang na, energy drink man na. Hindi na, importante ng manambok tayo. Importante na makashot ta. Gawa, Mr. Lim. Sige na lang, musukot na lang ko, pero narigay kurta. Gamsal, kompleto kaya sa ko, Pap. Makakaon ba dahil ko gula ko'y kwarta? Unaw na daw. Asa mo narigay ka kurta po? Wala ka kabalo di ay. Wala, ay. Nagadula ko, eagle game. Gilgim, kung saan man na. Teka, may alisa dire, kaya basig ni makadungog lain ba? Basig ni makadungog ba? Uy, di tara, pero... Muna, di ba naman kay cellphone no? Oo. Ngani na lang, tagaan di kag link, i-download ang link. Pagkauman, ibutay mong account number, password, confirm password. Tapos send OTP na yun. Kunya pag nakasulod na ka sa Games Pops, ay free 5 piso card. Ano, pre? Unya magamit mo na diriya sa dula nga Dragon Tiger Bakarat ug uban pa. Nya pag gusto ka mag-cash in, click lang ng plus, nya ibutan nimong GCash dira din OTP. Ya, kung daugan ako, bay, gusto ko mo withdraw, saan man? I-click yung withdrawal, ibutan nila pila imong withdrawon, ibutan rin imong GCash number, tapos i-bind, tapos withdraw. Ano? Dali ra kayo na. Dula ko, wala. O pag dula na nya asa pa man ta day. Libre magkakagtuwa. O manglibre ka kung tuba no. Tara, ready na ka. Yan na, ibili lang sana akong nibigay. Di man ka na akong kailangan karon, baso man. Bayo. They know that we would calculate the loss. We would gladly lose a battle if it meant winning the wars in the end. Tara, doon lang ka na. Mauna na yung Dria Pops. O, tara o. Tara o. Klaro kayo na o. Tuba, full sale. Close kayo na ko ang tagbaligyan eh. Ay, close di mo? Amigo na ko, part kina ko na. Kay kamay, tara na. Ay. Kaya kami, uy. Ay, tuara o. Nagbaba na o. Mahinay kayo, nasagutan na ako ng lubiha. Part! Ay! Part! Palitpig tuba, part! Kanha, tuba, part. Aw! Mo man din na day. Kana, tara. Ito na to ta. Part! Puti kamay, musta? Ay, gigat nga na nanggot, part. Okay, May buntag, part. Dala na ko ba? Amigo na ko. ha? Amigo na ko. Akin eh? Oh, gaya, gaya na, part. Kaning gikat na nanggot, part. Pag ikaw nangot, bago ako nasaka po. Gani kayo, kubantay ko ba, ning baba ka. O gani, bago ako nangagbas niya. Dala na ko amigo na ko, kay mag-shotting meron. Kaya tuba, wag. Kaya kayo na eh. Ambot gani, part, pero kato lang 60 days nung sa. Okay. 120 day, 120. Ayaw nung 120, di kakaya na, iniwang kayo, yaw, medyo pamahaw. Alam nga, nagkita mo dito, part, nag-ataw na sa ato na yung birthday. Oh, Nya kay, kato na yung birthday ray, kato last week pa di ay. Alas, tanga kaya. Makahiring, ka nalawag ko. Kahiring. Ay, Nalawag hindi, ko. may signal di ay. Oh, mo na, mainom eh, katong 60 days lang, kaya pansay pamahaw ba? Ah, sige, taga to. Nya, sa man, part? Namay na minsan dito ako magandam. Ah, dito na may Dito na babot. mapakulat. Kaya Sige, magtakos sige ha. ako. Bantay, salig ni si Mua. Tara. Uhaw na kayo. Good shit, ginagawa amigo eh. 60 days day ha. Nana po yung magkamang-kamang ron. Hawa. Hindi rin ko gainom, Paps. Kay inandaman ko permintis yung amigo ba? O, trawa lang may satay. Good shit kayo, lamig kayo bugno. Pag kayo mag-inom-inom. Tada kay Dream Shot, ano? Babot ang takadali. Babot ang karon. Sige, uhaw na. Pre. Uy, Mark, Pacheck ka lang. Pasimot lang ako pre kung ganahan ba mas baho. 60 days. 60 days na. Ah, Video, legit. video, ako, Si Muta, Paps. Legit, pre. Kani kay
Lami kay Makuha naman ka, pure na tuba. Salig nga sa kong part, oh. Klaro kang turmahan na ako, manang giti. Oh, astig kayo na. Dala nga lagi ang madre ko. Oh. Lado mi dire. Nya part, mag-inom sa midre. pag-inom na sa Ang ako, bayad inom. ano yun, yan na ha. Unya na ang bayad. pasa lang ko wala. Oh, pasa lang. Sige. Saka pa ko. Sige, part. Nasugdan na to ni Paps. Sundan na way pagduwa eh. Satan ako na Paps. Tapos ikaw Dali sunod. giduka na ko. Duka, luya po din. Naring gugay kay kamasakot. Kaya lagi, energy drink pa ni. Dali para mga hyper ko. Dali. Legit yung 60 days, bay. Guys, ikaw ko nilawan ko na sa Legit yung 60 days. Legit yung 60 days. Sige daw. Ah, Umot ko. Bawa palandaan, tuba, yun. Pure yun, di na sinagulan na. Lamig kayo, no? Kusa. Pod. grabe lami ya silang tuba dali ako na pud mi. Ako na pud. Di takay ko. Takay ko ikaw man libre. Yan ay. Shot play. Puro dalay. Let's go. Part, mangisa ko kadali, part. Kayon nga ko ba? Mangihi ka. Tagal mo kung sulod tuba, good. Mangisa ko kadali, ha? Balik kayo na. Hindi ka ka mo biyaan balik na, lagi. buwang amigo, hindi ka. Ah, Balik ra ko. pagdali. Ay, Brad. Oy, part. Asa yung kauban? Nangihi na to part. Pwede na ako makuha ang bayad ani. Ulat lang part kay balik man to nangihi naman to. Balik. Ganihan mo ko na sa inyo ha murag oras naman gusto makabalik. Sa oras. Uy, bago pa man to nangihi. Murag ni sibat naman to, part. Kasi ni sibat. Ito mo talon ng kong amigo. Balik lagi to. Part ato lang siguro doon ang bayad, part, no? Ayo pag anak part mo. Dili man ko Bayad negosyo lagi man ko to. niya mo adiri good, part. Mao pa rin ang panginabuhian, part. Ay pag anak part kay ako ning inom raman ko. Abi na ko gibayran na kato kay ingo man siya libre na ko niya sa kong amigo. Buti ka madagang nagrasto na ni part. Oy, Sino ko gusto? mas maayo na siguro, part, na ato lang ng istoryahon, part. Sa istoryahon eh nga. Ulat lang lagi diya. Ay, si Dag Balik Istorya na to ba? akong Ay, si amigo Dag lagi. Istorya ba? Balik lagi to akong amigo. Kamay ka makatino ka kuha. Ay, raman to. Ano na lang, istoryahon na to ni. Kitang duha. Istoryahon eh. Ay lang si dag istorya ba di wala daghang rason sa kuha ba. Daghang ikag Gayati ka, Mr. Lem. Oh, no. di kamay ka. Pre, ato na lang istoryahon lagi, pre. Sa may istoryahan na to. Hindi daghang istorya lagi diha lagi. Uban lagi sa kwarto lagi. Ano kung sa kwarto man mag-istorya? Kadi ko gadag dahil makadungog. Yati ka, Mr. Lim. Pugi! Sinina ni mo! Bayot mo na yun ang mananggiti eh. 60 days lang to ba? Pero ang kahapdos yung lubot, 120 days. Yum, yum.